Nganong mahadlok man ako sa dawtang mga adlaw, diha nga ang mga dawtan magalibot ka nako. Nagasalig sila sa ilang kadato, ang kahamugaway sa ilang bahandi maoy ilang garbo. Bulahan ng mga kabo sa espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Apan dili gayud makaluwas sa iyang kaugalingon ang tao, ni makabayad sa iyang kaugalingong lukat ngadto sa Dios. Dako ra kayo ang bili aron maluwas ang iyang kinabuhi. Dili gayud siya makabaton sa igo aron mabuhi siya kanunay. Bulahan ng mga kabo sa espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Ayaw kahadlok ko ng usa ka tawo madato na, diha nga ang bahandi sa iyang balay madako na. Kay ni kamatay niya wala siya'y madala niini, ang iyang bahandi dili mosunod niya ngadto sa lubnganan. Bulahan ng mga kabo sa espiritu, kay ilaha ang gingharian sa langit. Bisan sa buhi pa siya, nag-isip siya sa iyang kaugalingon nga bulahan. Dahigon ikaw nila tungod sa imo pagkapalaran. Apan mo tipon siya sa pundok sa iyang mga katigulangan, nga dili na gayon makakita sa